Natagaw da idea mo ni mga kay sakit kistil. Tara na isudog. Bag palihog mamay. Okay, dato ni il ramon ko. Yo, what's up? May hapon yung tanan diyan mga ga. Another day, another life, another blessing ito sa itong tanan. So karon kay magpalit ako chinilas no kay katong last nga video nakahindo mo ug nakita mo. Sulti ko nga kaputlo na akong chinilas. Tinuod dito siya nga kaputlo na. Gamay nagikulang maputlo na no. Fighting spirit na lang yung nagkupot ng chinilas ah. Kay kaputlo na naman to. Magpalit ako chinilas. Hindi ka magpadama? Mag chinilas? Thank you. Merry Christmas. Kortame. Og nay sobra, palitan ka og wala. Wala lang sa apod. Adto na tayo mga ga, mag-bike ra ta no. Tayo sa hunaan. Ting. Kay magpalit man ta og chinilas no. Nakanahon na ako nga magtiniil ra igpadong adto. Ano magdapa man og chinilas nga chinilas ra mi atong paliton. So mo ta natong pinalit atong bitbiton nga kaputlo na naman ang isa. Bilin ta na. Ito na maglangay. Adto na ta. Let's go. Mabren, banta. Pa chinilas. Aku ba na? Tinira. Tara kay. Bye. Natagaw da idea mo ni mga kay sakit kistil. Og nagdagan pa tanan ni, mura ta og nag barefoot, nagbike man ta. Mura kita og shoeless. Og sa Bisaya pa liston. Natay nagian nga tao. Good Samaritan man ta. Ato ning soy sakay og musakay ba ni. Asa man ka te? Sakay ka? Sakit yun. Chinilas mo ko paliton di. Magtinilas ako kaya ito yung palit chinilas. Mauro na sari hay. Hindi gini maayo de. Kasampan ako ni mama kay pakauwaw lang ako. Pakauwaw lang palit ng chinilas. Lakaw ra ka? Di ka sakay? Di juga sakay dyan. Noon na lang ka. Bye bye. Sakit taray. Labi na umusag ka mga ga. Sakit kayo. Lami tusok-tusok ang pedal. Kapit ako mabot mga ga. Nangako ang kuyawan lang. Kaya base nun niya. Di ko pasudlon sa guard. Mantag si parang dano rin na guard. Kaya bisa pag buat ay puro pasudlon. Kani. Pero pasudlon na tayo kay palit kan ta. Gamay na lang mga ga. Dolan lang yun. Pagkapalit tatag chinilas. Kita na sa kunti iloy. Muna yung sakit yung mga ga. Sakit yun ah. Nanata din rin sa shoebox. Sudlon mo tas guard na rin. Kapon tip. Ini tau chinilas. Sige mo tanaw. So dalam nito deh. May nakailas to ah. Parel dasawan berat ka. Piso na may kuwang para 100 ba? 41, 42. Sakto kayo? Bugnawas ti iloy yak. Mahal man. Ay lang na. Ay mahal. O tayo budget ko itong budget. Kanra. Lubintay na yung bira. Lubintay utsur gila eh. Kung ang piso, mangyaw ba kaning cashier dito. Napangapilan si mama. Kung pinilas. Ito na tayo murag. Bugnaw na yung tiil. Di pa nugnaw na ko. Murag kahion sa tugnaw. Tara na isudog. Bag palihog mamay. Okay, dato ni il ramon ko. Thank you ma'am. Tama chip. Mission accomplished mga ga. Manaman. Uli na ta. Wala na kita sakit sa tiil banyak. Problem solved na. Smooth na kayo itong kuhan. Pedaling. Kunong sa ta kay nag-leaking man. Mundag wala yung mga gitirin nga kuhan. Law enforcers kay bawal baya public mangihi. Basta na ay makakita. Bad man tayo. Hindi tayo law abiding citizen. Sige lang, tagsarap ito. Before ito mapauli mga gano. Kaya sa Tago Lives Bike Shop. Ito itong bayaran na itong utang. Kol, yung hapong Kol. Ari ko pala. Lamat ito Kol. Parang na tayo ulit mga ga. Medyo kawan no. May tagdita maabtanan ni yung bundak. Isdum kayo ba? Sukong ikag naong. Kung maling tatay nila kung makipili kayo, gagbarap siya. Ito mo gamay hotel. Sakto na eh. Gamay. Sakto mo god. Gamay. Ay.
kasi mo. Kaya ko na sa'yo. Pailisi na, oy. Pailisi? Ala kala. Di po ni kay gusto mo doon kasi mataga ito na ani. Karena lang eh. Sakto lang eh. Ihatag lang sa'yo mong ganahatagan. Ito ba eh? Nakabantay ko ba no nga medyo mauwaw po dito sa kanang public content no. Pero mainta pohon ma-overcome ta na nga weakness no. Tanong pa ning kamuton. Sa susunod di kayon kita tayo balik para mo sa pagsuporta. Sa susunod nga mo na mga video. Ganoy TV, Anoy out. See you!